Pusong napahigayon ang mock election sa upat ka presinto sa Surigao del Norte nga kabahin sa pagpangandam sa umaabot nga May 2025 midterm elections. Anay report ni Argil Relator. Sayong nangabot ang mga botanteng partisipante sa gipahigayong mock elections sa COMELEC para sa 2025 midterm elections sa Surigao del Norte. Duha ka presinto sa Surigao City o duha sab ka presinto sa lungsod sa Placer nga random matud pangagipili sa COMELEC Central Office. Alas 7 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag ang botohan. Alas 12 sa udto, dihang naproklama na sa Municipal, City o Provincial Board of Canvassers ang mga mananaog. Di mailhan kini nga nagmalampuson ang ilang gipahigayong mock elections. Sa 400 nga balota sa mock elections, niabot sa 390 o 97.5% ang voter turnout o ang ihap sa mga nibutar. Sa atong pagpasabot sa ilaha nga, we will do it, we will proceed as if today is the election day. So nakasabot raman sad, pero ang curiosity sa atong mga voters, medyo na sila'y longer time mo tutok pa sa makina, no, magtanaw-tanaw. Hagit matud pa sa usa ka barangay ang pagpangita og signal aron matransmit ang resulta sa Board of Canvassers. Hinoon, gilayon ra sab kini nga nasolusyonan gamit ang Starlink. Wala hinuoy dagkong aberya sa proseso sa gipahigayong mock elections. Kita nato sa ato ang mga sa ato ang mga botante sa tibuok Pilipinas, dili lang sa Caragao sa Surigao del Norte, nakasaligan ang resulta sa atong eleksyon. Magsugod na ang 90-day campaign period alang sa mga national candidates sama sa senators ug party list sa February 11. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.